Anong mohunong magkakigugma tungod lang kay mangulata siya? Pagpakulata lang. Tipik lamang kini sa nag-viral karon nga wali sa inila nga pari nga si Father Crescenciano Ubod o mas naila nga si Father Shano. Si Father Shano mao ang parish priest sa parokya sa San Vicente Ferrer sa Liloan. Ang wali ni Ubod miani og managlahi nga reaksyon sa katawhan, gani misangpot sa debate ilabi na sa pagpadayag sa pari sa iyahang opinyon kabahin sa marital abuse, drug addiction ug infidelity. Huwag sa bana o sa asawa, mga buangon mo. Anong mohunong magkakigugma tungod lang kay mangulata siya? Pagpakulata lang. Tungod ba kay musuyop siya? Pasuyop pa lang na. Mamatay ramang ginamadugay. Matukhang pa na. Nya higugmaa lang yapon bisag tuan nas prisuhan. Higugmaa lang yapon. Matut pang Kristo duawa lang yapon. Nya sagdam og masakiton wa kay kwarta. Atiman na lang, wa masad maingos Kristo ayuha ang masakiton. Atiman na lang. Ang pag-viral ni ining sermon ni Ubod nakakuha sa atensyon sa Cebu Lady Lawyers Association, Concelia. Ang maong grupo misaway sa pipila ka punto sa maong wali. Gibutyag ni Mandawi City Treasurer ug ang pango sa Cebu Lady Lawyers Association, Attorney Regal Oliva, nga nadisorbo siya sa mensahe ni Ubod, ilabi na nga parte sa advokasya sa Celia, mao ang hustisya alang sa mga asawa ug anak nga nagikan sa abusado nga kaminyoon. We have been protecting the rights of women not to be abused by their husbands. The rights of children who must not be hurt by parents. And if you listen to the priest who said nga pakulata lang mo, it means ato lang yung agwantahon ang physical violence. Mitubag sab si Oliva bahin sa pangangkon sa uban nga dili daw dapat seryosohon ang sermon sa pari ug mahulog kini nga idiomatic o joke lang. Even pag busulti mo joke na siya, there are limitations to saying jokes in the pulpit because it's different when you say it elsewhere rather than in the pulpit. Asa may idiomatic anang musulti kag pakulata lang. Di man na siya idiomatic. There's no metaphor. And it's not even hyperbole to say, pakulata lang mo sa inyong bana. Pasuyo para na inyong bana. I-share ang gugma sa imong bana sa uban babay. That is not idiomatic anymore. Sa pagkakaroon, miduso og suwat ang Celia kang Cebu Archbishop Jose Palma aron matagad ang maong issue ug aron unta matagaan kini og aksyon gikan sa simbahan. Nanawagan sab si Oliva nga motingog si Ubod aron mohatag og katin-awan sa iyahang pamahayag. I hope that the church authorities will do something and that I hope also Father Ubod will make a clarification on his statements kung unsa man gyud ito iyang gipasabot. Kaya ang amo ang pasabot ato he was calling for violence. He was advocating for illegal drugs and he was also teaching women to just submit on infidelity. Mao na amo nakuha. That's why we made a statement. Gisuwayan sa MyTV Cebu News Team ang pagkuha sa habing ni Father Ubod apan wala pagihapon kini tubag ning pagkutlo sa balita. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.